Ako ding. Kaya ini ito. Magbubos dito kaya padayaw lang kamo sa inyo ilin nun. Siyawain ninyo dal eh. Ay, nabilin to dito be. Kita pa na ako. Hindi na pwede pa inaman kay mamusil na. Gila. Asa tong iba? Kita pa gali daga tubo no. King. Up. Dai binangan papa nimo. Ano? Tipaklong. Uban sa Kasi tipaklong sa bukid. Kel. Kel. Dede. Tahu gak sekian? Ano kay adobo ni Lola? Ha? Adobo ni Lola. Adobo ni? Og daghan. Hindi, dakan. Magamay ra. Net, Glinet. Net. Di pa siya mag-ilis. Akan na milami jing okay kuan jing pagong gud ba. Anong gaw? Gawan ka ron. Ito naman yung Mak, ada sekian? Ada sekian? Hah? Wow, tipaklong. Lamigi. Gal. Mek kayo. Jijing oh. Lagi nato upos din. Angkat tayo. Manok. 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 Ulang. Manok. Amo ning kinabuhi sa bukid. Asa to ba? Kau kagil.